Pangagod diha sa imong mga tudluan o diri sa imong kamot nang pangaguran ka gumikan sa mga ihi sa mananap nga o mahugaw nga mga hugaw sa mananap nga imong mahilaman. Do? Ang kining lutya nga violet mga guys. Do? Whereas sa lutya nga puti dili gid siya totally nga tambal siya. Ang lutya nga violet mo pinakadabis nga tambal sa mga pangagod. O mga guys, ako si Richard Gomez. Salamat sa mga solid supporters ug bag-ong nga nag-support nako mga guys no. Sa makanunay nga pag-support, salamat kay ninyo. Og another health tips na po ni Richard Gomez about sa tambal sa usa ka pangagod. Ang pangagod mo'y pinakakatul nga parte sa lawas no. Diin ang pangagod diha sa imong mga tudluan o diri sa imong kamot nang pangaguran ka gumikan sa mga ihi sa mananap nga o mahugaw nga mga hugaw sa mananap nga imong mahilaman. Do? Ang kining lutya nga violet mga guys. Do? Whereas sa lutya nga puti dili gid siya totally nga tambal siya. Ang lutya nga violet mo pinakadabis nga tambal sa mga pangagod. Ibo ni siyang idangka sa kalayo mga guys no. Idangka ni mo siya sa kalayo nga kinahanglan mulunay-lunay na siya sa kainit. Pagkahuman mga guys, imong itira siya sa mga asa dapit ang mga nana o nuka-nuka nga naa dinha ngilit-ngilit sa imong mga kamot, no? Kinahanglan imo siyang itira nga makaya pa nimo ang kainit. Kung makaya nimo ang kainit mga guys, mao siya itira diha sa mga ngilit-ngilit sa imong kamot. Oh? Manggulimok sa kakatol hantod mamatay ang kagaw. Ayaw siya undagi mga guys kung mitras na pa siya katol o manggimok pa siya. Hantod nga mawala ang panggimok o katol-katol, aya siya undangi. No? Ang pinakadabis mga guys no, kung mugawas ang iyang bula-bula, pwede nimo siya ang iyang bula mo idoslit diha nga init-init pa. No? Aron mawala ang mga katol-katol o mga diha sa mga gingi-gingi nga imong gibati. Kay once nga katulan ka, dili ka ganahan matulog. No? Dili ka formal ang imong pagtulog. Mo ni siya ang lutya nga violet o gitawag nila og karlang. Mo ni siya ang udlutan dapit magikuha na ko mga guys. Mo ni siya ang pinakadabis nga tambal sa mga katol-katol o kurikong. Kini si Richard Gomez. Paki-share sa video para daghan mahibalo. Thank you.